Ayo. Ayo. Sumandong. Ako ni mga tana dong. Tinuod nga naisigbin niya dong. Uya, nadyo sigbin Ay, ra. manako kung ano sigbin. Ah, Pwede na mo sudlon dong. O sige. Sudlon na to. sige. Ta. Oo, ito po. Tinuod daw nga naisigbin diri. Mao na atong sudlon kay atong dakpon. Tara, tuyugi ko ninyo atong sudlon. Tingnan sa datok abri kung sirado ba. Uy, abri man. Ayo, may tao. Atong libuton. Kanang Dirita. May diri tao. Silya. Medyo di tao. Dirita. Kalat mo ganyan ito eh. Adto ta diri. Kuya, atong sako ng taas kay basig. Hinuod nga ni sigbin diri. Diri daw nila nakita ang sigbin. Oh. Diri daw nila nakita ang sigbin. Sudlo na to ang mga kwarto. Mo ni ilang ang teres. Pag mo ni ilang kwarto. Diri, ipaduol. Mo to. Hoy, sa una. Ikaw sigbin.